Ay, kuya, tayo sabi. Asa rin ta, kuya? Ay, padagat sa ta kay murag dugay na tawa kaligog dagat ba? Uy, kani swimming. Swimming mo karon pero di mo pwede sa lalo ma. Kuya, parati kong sulbabida, be. Nabuang ka. Wa mo kay tay pang entrance, wa mo kay tay dalabaon, maligo ra ta. Ah, sige na yabi. Ako aya, daka. Anong na may playground din nagpadagat ta gani ni? Naga po playground dire. Tara, kuya, dula, takoy! Hoy! Ano man, kuya? Mag-away na pud mo diyang duha. Dili na lagi. Ay dili lagi. Dito ra dagat. Nana po mo'y buhaton kabuang diri tara. Uy, kuya, dirita, kuya, okay. Naay, barato na cottage. Barato sa imong mata. 500 kayo, wala tay kwarta. Dili na tayo. Ganahan ko diri. Wala lagi ko'y kwarta. Magpungkol ta dito sa unahan oh. Uy, isa mo diri. Uy, ikaw na pod. Oh, ako na po kay ako may caretaker diri. Yo, nataya na yung buko. Ya, bunsi na ya. Balikyan na to. Taro mundo ha. Mahar ba kayo kung pakuhuluran eh? Nga, na-intense mo. Ay, impas kita ni Ro. Wala pa ba ya? Agoy, sa shortcut mo na lagi ba? Bayad intense be. Pag-awasun ta mo ron. Boss, pwede mahangyo, boss. Kailan, 20 rin taon niya akong kwarta. Naunsa. Tulo mo ka buok niya 20 ra? Boss, discounted. Siguro niya akong mga kauban. Kay mga Piat City man eh. Oh, hinuon sad. Pero pwede lang na 20. Tara boss, salamat kay boss. Tara taman. O, Tessa. Ay mo pagkatid sa kay intern sa ba yung ibayad? Lagi magpungko minahan. Bantay mo. Dali ta, magpungko na ta. Kaya mamtay pang bayad o katid sa ni, pungko. Kuya, walay am-am, kuya. Gigutom na ko. Nabuang naman si William. Uy, 20 naman kaya atong gi-entrance. Mga yung kagam-am. Ayaw, ina nga. Wala pang kukindi. Motro po ng isa oh. Magdagpanay lang takoy. Magkuha na, mag-away na po lagi mo. Dili, dakpan namin. Tara! Dakpan! Kanakop. Sige, saan magkukaya ka? Sige ka palakop. Ikaw abal, dakpa ko. Dakpan ako, be. Kita ning maligog dagat way kwarta eh. Siya man ka, muhilak mong kamaabal. Hindi ko naman panakpon. Laki ko ba? Oh, anong nihilak naman putong isa uy? Uy, tindog da pa, makitantang kuya. Dili ka palakop. Dili. Na, naugaw na ka. Ako dito sa pa ni kuya. Dili ka palakop. Lapad niyo nga si kuya. Tindog ako. Dakpa na lang to. Dakpa. Uy, nasa mong duha? Nga, damak na saya, oy. Akong gitabangan. Sila nagtanga-tanga na buka diha dunggoy. Okay naman. Kay balas man. Sus pag-amping ni taon mo, basta kamo laging duha mag-uban, wa di maayong buhaton ba? Ya, pwede may mato dito, ya. Asa na ka nang murag latayan? Kana taas kay ba, Oh ya, gusto mo ko ato dito ya. Na. Sige, sugtan ta mo pero ayaw mo kaambak dito ha kay na, perti biyan ang laluma. Lagi kuya, dili lagi. Antaya, William, ikaw may kuya. Palihog kog bantay si Mamang Huda kay perti biyan ning danghaga. Sige, ako bahala ni kuya. Ano mo? Ug gimahaning matay manghon nga Piat City, oy. Kayong dagat diri ako yung. Hala kuya, ang bagta lumiligo diri oh. Uy, lalom ang kay Driaji koy. Ingon ba si kuya do, dito ta mga to sa lalom. Mabaw naman god na oh. Lalom lagi na oh. Mabaw na ni ay, di dabe. Tungkara daw koy. No! Ay, laluman di ay.